Gigpitan karon sa mga mulupyo sa sitio Pangutana sa Barangay Apas ang ilang dapit aron way makasud nga taga-laing dapit. Sugod kagabi, gialihana nila ang kadalanan og pangutanon ang mga musod sa dapit. Si Chelo Valiana sa report. Ang daan sa sitio Pangutana nga hawan sagad sa mga adlaw, gabi gibabaga na kini og lamisa. Sila si Christopher Desina, habal-habal driver o Grovina Fabregas, sakop sa Guardian, duha lang sa mga may volunteer nga mobantay sa dapit. Naaghat sila pagbukas og mga checkpoint tungod kay may mga nagpuyo sa sitio Pangutana nga nakaduaw sa Barangay Luz. Ang COVID-19 sir, checkpoint sa di na pasudlon dito. Kisay, di pa sudlon, no? Ang karang dili taga diri. Nya, kisay mabantay dapit dito na, dapit senteres. Ana ka gyapon dito ang mga kauban tanod. Samtang laing hugna sa pagpanghatag og tag 25 kilos nga bugas, giapod-apod sa dakpayan sa sugbo sa mga mulupyo sa sitio Pangutana. Gawa sa bugas, may mga grocery goods usab nga gipanghatag. Gipatuman hinuon ang social distancing sa pag-apod-apod kagabi. 50 kilos duha o Duha ka to. Pila man nakasakon yung gendam? ang sakuan ang karon kay second batch naman ang last kay 100 plus karon murag almost 100. Almost lang. Chelo Valiana, Balitang Bistak.